Sa akin si Mark, ready na? Maayong gabi! Ako si Tito Janji Gonzalez ug welcome to the 10th episode sa atong bagong show sa Magstorya, ang Si Kwati. Karong adlaw, mang si Kwati na punta sa atong guest. Tara, dunga nato siyang lisod-lisoron, kulikuton ug ukay-ukayon. He is a known Bisaya rapper with an influence of Atlanta hip-hop wave. Atong pakpakan ang usa sa garbo nato sa Bisaya music industry ang nagpasikat sa mga kanta nga Bugo, Biplap ug Bisdako. Way lain kung di si Job Marie Peñalosa aka Cookies. Nagbuntag niya ay gabi ide. Gabi dire and ikaw diha I'm sure buntag na gipukaw ka namo and thank you very much nga imo ming ubanan karong gabi dinhi ug buntag diha. Kumusta na Cookies? Okay kayo. Lingaw, busy kayo. Busy is life. Kamu diya, musta na diya? Okay lang, gikan mig Manila yesterday ang team kay nag-open mi sa among 100th Malasakit Center in RITM sa Muntinlupa last February 2 unya didto ang team ni adto because of that big event. Nice. So nindot kay ni nga Malasakit Center ni Senator Bongo kay libre kung masakit ka, libre gyud ka sa hospital, no? Wow. Akong i-explain nimo ang atong Sikwati nga episode, no? Kaning Sikwati, pili ka, Sikwati or T. Magpakita ko nimo og kanang flashcard unya kung mupili kag Sikwati, ako'y manguntana nimo sa question unya kung moingon kag T, you have to spill the tea. Andam na ka? Magsikwati na ta? Okay, game. Game. Sige. Sugod na to. Kaning flashcard. Atong flashcard dishwasher. Pili, Sikwati or tea? Sikwati. Sikwati. Sige. Kanang Sikwati, meaning ako ang manguntana sa mga questions. But ang first natong buhaton is na ako i-flash nimo nga pick unya ako tikang panguntanon about ani. Mm. Sige. So, kani nga pick, imuha ba ning Ayaw. LinkedIn profile? Nakabutang sa imong profile nga human sa 21 katuig nimos Pilipinas ni migrate ka to Atlanta, Georgia. Unya, matod sa kana nga profile, you started working there as a dishwasher. Unya, graduate biya kag business administration sa prestigious USC, no? Akong anak nag-eskwela sana siya ni graduate siya law didto sa University of San Carlos. Tinuod ba ni nga maunay imong kaagi o tinuod ba nang naa sa LinkedIn? Imo ba na LinkedIn? Walay pinakauna na ako na trabaho sa sa diri sa Amerika. Dishwasher. And Saktuwa. well, that's how siguro most of the immigrants nga who goes to the US nga sometimes moagi gyud from that kind of work, no? And hinay-hinay ni saka ka until unsa naman ka karon, if you can tell us just a little bit of your story diha as an immigrant from the Philippines. Ito, dishwasher ko sa kuna. Kaya, kumana na kay kanang na-opening na kanang sales associate para sa ka cellphone store ba. Mo to ni ambak rabal ko na suwayan ta ni. Yeah. Matod pero tungod ato kay dito ra ko nakat-on jud og kanang interact sa mga tao. Kaya mo din ang life ani nila. Nya kasagaran pa yung mga na-interact na mga itom. Black Lives Matter. So, mo na diha na ako na immerse silang culture ba. Kaya ang store kay naman sa kanang side sa kanang puro gani itom na nagpuyo. So, mo din nilang lifestyle eh. Nga mo to yan. Dito rin
dito ra ni build ang ako ang murag social skills kumbaga ba sa murag sa American culture gani. Mhm. Ya humana na ni apply na ko kanang business to business na sales rep sa kanang usa ka kanang LED lighting distribution company diri ba. Usa sila ang pinakadako usas mga pinakadako na kumpanya sa Southeast. Ya. Dito ra pud ko na train na nga nion dinhi pug baligya eh. Wato dito na ko na ni murag dito na ni sharpen akong skills sa kanang negotiation, selling, ana. Pero akong dream gyapon nato na time while nagtrabaho ko ato ganahan ko ma-rapper. Aha. But Mo to kana imong ganahan ka og rap, was it because ang imong first good entry to the US or first nimong pakighalo-bilo nila is because na meet nimo mga itom nya? Kana mga itom, di ba, known man na for rap. So mao ba na or it was even before that? namo gina. Sa una kaya banda-banda yun sa una. Di kay ko wala kay ko anang rap ba. Aha. And ang So ra nga yeah. nakaingon gyud ana katong na meet nimo ng mga itom. Oh, kay mo man akong surroundings, akong environment ba. Aha. So mo na. So nya kanang di ba trabaho mo ko tong cellphone store. Mhm. Nya kanang kung slow ang store kanang wa kay tao ba. Mhm. Kay alas 2, alas 3, hinay magana umnay tao. Mhm. So kami sa akong migo, kanang barkada na ako, best friend na ako, itom sad ba. Nya sige ra mig rap. Kaya wala freestyle ba. Yeah. Dito ra ko nakaingon na kaya sa lingaw man din day. So ayan to ni. Kana So, ingon mo nimong cellphone store, ako mong na picture nga cellphone store kani amo makita diri sa Pilipinas nga murag kanang unsa na mga cellphone store nga namaligya lagi og cellphone or kana sa inyo ha mga line ang gibaligya na like sa Globe or sa Smart kung diri pa na sa Pilipinas. kung diya pa nas Pilipinas, wala na siya ganang amo lisod mangod lahi mangod ang industry sa anang phone industry sa Pilipinas ko kay diri sa Amerika kay kana makabaligya mga plan Aha. kana mga na certain plans nya baligyaan nimo nya na free cellphone ana ba. So baligyaan nimo sila sa plan kana kada buwan bayad ka ani na kay unlimited na internet bang ana nami ka ng mga cellphone diri bang diha sa Pinas kay kana marag palit pa kag card palit Yeah. pa kag kuan. Dili So, man siguro mo na. uso diha ang kanang prepaid card. Kanang naay uban na naay prepaid card na naay uban na wala na kanang integrated na sa cellphone na ang ilahang network ba. Mhm. So libog lagi. Ngani din nilang style diri. Binaw SIM card load lang mas scratch girl. Wala di lahi man nila. Cooks, naingon ka nga imong mama grabe gyud og tabang sa imuha, no? What was your family like growing up? Ug giunsa man nila pagtabang nimo katunang na immigrant ka? Were they also in the States when you went there? Nagkuyog ba mo? Kuan ang mga late na ko nabot. So pag-ambot na ako diri kay kanang ang akong mama kay ang iyang kuan diri kay ang iyang profession diri kanang insurance ba. Nya orag makita ganan ako yung hard work ganan ni guru jud sa pirmi para sa iyang ang pag-ari sa akong mama before kay kuan biya siya caregiver. Mhm. Nya orag mura siguro siya nakamatngon ba hala. Pwede mo ning ligya insurance hala daghan man ko ma opportunity mo ana ba. Mhm. Nya dito na ako na nakuha ang iyang determination. Mhm. Na kanang ako din yung kuwaon. Yung orag lang, pitira sa mama, correct baw, kaya sa ako sa doy buwang. So, Wala, dito ra ako na, kuwan, unsang idara ka nga niadto kag US? Were you already teenager or lampas na 19. teenage? 19. 19. Aha. And at that time, nakagraduate na ka og college or ning padayon pa kag eskwela diha? Wala ko nag-college kay mahal kayo. Aha. Pareha data. So, pero nakagraduate kag college dire sa Philippines. Wala sa. Wasad. Ha, pareha ta. Eh, I'm a proud college dropout. So,
Nice. Wa sad ko ka Al- graduate no kaya nahitabo nako pag college nako nagkuha kog journalism nya nalingaw naman ko ni trabaho man ko og mga media company unya ningon mm. ko nga ang akong gi-eskwelahan sa usa ka university mas daghan mo og nakatunan nga nagtrabaho ko as a Oh, journalist. sakto. So murag Sakto wa yun. ako ni May balik. ba? Sakto yun. Muna akong feeling. Madaghan mo nagkatong pagtrabaho na ako sa katong LED lighting company ba. Kana nang nakatunan diri nya napay ka mga tag-iya, ang tag-iya to na company suod ginaw nya tudloan sa kog kana mga inganiyo ni teksturya ha kana mga negotiation business yan ba. Kaya di man ni itudlo sa eskwelahan. Ya kung Tinuod. itudlo man gani kanang kuan kayo kanang murag kasi rigid ra kayo ba. Aha. By the Dili book gani kayo. kanang by the book ra kayo ba dili gani kanang murag kanang duwa gani dili nila i-look at as like duwa mo gani good. Mhm. Inga kung naay sulti naay ngani dapat kanimong buhaton dapat na imong istinorya na imong tunog bisig ana ba. Mhm. Nya malingaw ka kay kanang murag pareha sa journalism di ba murag surrounded jud ka sa mga tao na kanang makatun ka ba. Mhm. So mo to nakasave ko $100,000. Pero mangunta na ko nimo Cooks kanang kita puro man ta college dropout no. Para nimo kuan ba to kanang lisod jud kayo to go up the career ladder kay wala lagi kay college degree. Sometimes mo man ay lisod no nga kibaw na ka atong society wants to see a diploma. How did you kuan go up the career ladder? Jud ka nang diskarte. Maron jud nang Mao jud. diskarte sa life. Kaya yun. Kay kanang unsa man ang pagsulti ha. Katawan lang yan na kay kanang na-hire ko atong LED company Mhm. tungod ra sa LinkedIn. Nya kay mga na LinkedIn nindot kayo sa Aha. una na ko gi-hire na kanang gi-viral mo na ako mga $50 panindutar ko sa LinkedIn. Kanang nindot kay mga words kaya ba. Maturog. Grabe kay mga keywords kay bro, bright ta siguro ni. Pero wala ko namakak sa akong LinkedIn na kanang Aha. wa ko niingon na ni graduate ko pero Oo. gisulti ra ko sa akong passionate, Aha. unsa akong mga passion or unsa akong hilig ba. Mhm. Nya asa ko karon ba. Pero of course ato na time kay di pa biya ko kayo ingon maayo o kanang in English ba. So mo to hire tago sa na maayo mo English. Muna yung nakatunan paninduta na yung LinkedIn niya. Ako sa tiyagiingnan na mo niyang resume paninduta. Marid, mura gi nya pag mo to pag kita nila kay ulo pindut lagi kay niya ang pagkasuwat. Ilad. Kibaw ka, Cooks, mausad na akong kanang istorya na karon nga mastorya na nako ba. When I was starting up as a kuan kanang PR consultant unya, ako biyang mga kliyente puro mga kanang mga billion peso companies bitaw nya akong kastorya mga vice president or president of companies nya college dropout gud ko. Di ba? Pero passion lang yun na akong communications, passion yun na ako ang PR. So I am able to talk to them what I've really kanang learned from the School of Hard Knocks, di ba? Kay mo man atong eskwelahan, School of Hard Knocks niya. Feeling nako, wa man sad ko nangilad nila and I've really helped their companies no grow because of the skills that I have. In fact, akong tan-aw sa mga batanon dapat karon labi na mga millennials, dapat while importante gyud gihapon kaayo mo eskwela, pero dapat imo gyud i-pursue imong passion ug imo gyud ikuan imong skills, di ba? Upskill gyud. And I think mao na imong gibuhat gyud, no? Imo yung gikat-on unsay imong nagibuhat diha sa imong gitrabahoan. Kayo. Sakto kay na urag na immersion ka na murag ka nang wa kay mabuhat ba kay na surrounded na mga anak. Tinuod. So murag kanang na habit na ganina nimo na murag ala sige dapat makatun ko ano kay kanang money murag kailangan gani ato na time kani kailangan na skill ato na time so pre ng marketing so ni sud ko og digital marketing ni palit ra og course Mhm. kanang online course raw Mhm.
kanang pranindot kaya siya na online course. So humana na palit ko ana niya ako na siya gi-apply sa akong pagka-cookies. So bali ang kaning cookies na ako more project rin na ako na murag so ayan kuning digital marketing mi nga hiling sa kurap. So ayan ato ni kanang ato di apply ako nakatunan ning kurso. Hulo. Yata disikat lagi ko. Na tinuol. Kana nindot na ato ng storyaan, no? You were building your career from sales, di ba? Kay cellphone o katong LED company. Pero napunta man ka og kuan kanang music, di ba? And that music nga napunta nimo mao gyud nay imong love gyud or it's really sales imong love or imong na align nimo ang imong passion for music and imong passion sad for sales. Kuan na align akong kanang passion for kanang creativity gani Yes. and art. Pero sa una, kanang nagtuo ko na music is life ano ba. Yeah. pag once na nasuod ko atong sales, or art na sa din day. Or na ako na apply ang mga principles sa music. Yeah. Ako gibutang sa sales ba na okay. Ngani din day. Or nasa ni pace like kanang mga words na imong isulti kanang mga labi na ikaw journalist mo ka kanang mga copy ba na imong isuwat kanang mga sales copy na mga pace kanang mga words na imong isulti na urag pace gani. Yes. Nya ako nag-sales ko of course. Cold calling. Nawag ko mga businesses. Of course, di pa ko maayo mo in English. So come up yung script. Mahimo script dito na ako nag sales copy tungod sa kanang cold calling o sa mga isultihan niya. Kani murag na art ba? Murag ngani yun day. So mo na dito ra ni si tawan ni Fuse ba. Kumbaga. Akong tanaw, bottom line, you are not just creative, no? Because sales and kanang music is really creativity, but more than that, you are a storyteller, no? You tell your music through sales, di ba? Because when you sell, you have to tell a story. And when you are into music, kinalan sa jud ka mo tell og story. It's really again creativity and storytelling. Exactly. No? Exactly. Yeah. Exactly. Yes. And before ta mo padayon sa atong ikaduha nga flashcard, ayaw jud mo og kalimot ha to subscribe sa atong Magstorya channel, Facebook page, Instagram, and Twitter. And always good, please nga kuan kanang subscribe mo ana og subscribe sad mo sa mga pages ni Cookies, no? Second ta nga kuan kaning flashcard. Ready na ka? Sa live din ron. Oh, live yun eh. Wa nga. Di karon pa kita sa kanang chat ni Kevin. Ako sa ni-share bi. Naagani diha nagpa-shout out ni siya nimo, pa-shout out kay Teteng Galet. Oh. So, Nasa ako sa ni-share. Okay, babi na ako kanang recorded ra ni. Sorry kaya ato sa ni kadara Magstorya. Sa Magstorya dalay kwati siguro niya si kwati. ingon sad Cooks na adire nga nag-post si Primo Onipa, ingon siya gawa din siya Tagalog music para makilala sa Luzon. Sa ikasulti nimo ana Cooks kay nang hangyo naman ng mga Tagalog nga pwede ba kuno nga kuan sad Tagalog music di lang kay Bisaya. Di ang nakalisod mo da na good na kanang kay dili siya wa ko naanan ba. Bitaw. Okay, ang ako rang na andan Bisaya ug English. Bitaw. Right? So kung magtinagalog ko, rag lain kayo, di siya authentic Dili na paminahon kung authentic. maminaw ka, rag tinugos kayo. Ano ba? Tinuod. Pero kung nakapuyo siguro kung Manila mga usa ka tuig, of course, Basig pwede Tagalog pa. ka. Ano day? Yes, tinuod. So mao na siya. Ready Mara na akong ka? makasulti ninyo. Ato ning kuanon ang kulitukon taning second nga flashcard. Regrets on Bogo. Si Kwati or T? T. T. Sige, T tayo. spill the tea.
Ay, bako kasabot. Unsa ganang Okay. tea Kung si Kwati, ako'y manguntana sa question. Kung tea, you have to spill the tea. So, si Kwati or sige, wa mo tea? okay ba? Si Kwati lang, si Kwati. Si Kwati. Okay. Nagyapon mi ipakita nga flash sa screen, no? Nga pic gihapon ni siya. Tanawa ni siya. Cookies Bogo. Unya, 4.5 million views na sa YouTube kani imong single kay nag number 1 pagyod sa top viral chart sa Philippines sa Spotify. Unya, sakto ba among nadunggan nga aduna kay pagmahay ani or maybe worried ka of the negative connotations aning kanta nga Bugo? Growing up, magud kay I grew up in a Christian family ba. Mhm. So, so muna siya, muna nag-regret ko. Wala kaning rehatong na cherap na kanang, di ba, medyo dark kay siya na music. Pero lingaw siya at first. Lingaw kay ko, kanang ginuang ron eh. To the point na ako nakita na nga viral ganyan na nanaygon nga hold up tibay Elio bisag gamay ng bata na gani. Aha. Akong kanta ko to kaya sa akong influence eh. Murag di man ni may bata pa murag sulti na I mean ang di imong kwarta ni nahamatay nga ano murag in a way murag na nagmahay nga nung isud ko ani. Pero at the same time, daghan ko nagaton. So, muna siya. Pero kibaw ka, Cooks, dito ko Manila ba niya, BGC, kuyog mi nila John Mark, nga imom siguro ning agaw kay Peñalosa, man ni kuyog sad mi ni Mark Rosel. Unya, nakoy nakitaan dito nga tarpaulin, ang akong kaila nga kuyog sa namo Tagalog niya. Kibaw man siya Bisaya gamay, kita siya Bugo. So amo ring gitanaw kay nakabutang nito Bugo everyday niya ingon siya. Hala, unsa man na Bugo everyday? So murag na intriga gid mi ning duol gid mi sa tarpaulin. Nya di ay ang meaning sa Bugo is buy one get one every day. Oh. Di ba? So kanang Bugo dili ra na siya. May paday tatog amo tong gi picturean kay imagine ka Bugo nya ang meaning di ay buy one get one every day. Ato sang tagaan og shout out si Yusek Mon Kualuping atong naminaw karon ang head sa PIA, Director General sa Philippine Information Agency nga naaron sa Davao, si Yusek Mon Kualuping. Good evening, Yusek Mon. So moto kanang Cooks no Bugo nya na ako'y lain, ako din siyang ingnan. Unya, kung dili pa to Bugo ang gibutang, BOTO, be, pwede. Ingon siya, ha? Na-shock siya kay kibawam sa dyan sana. Daing ko, dili, ayaw dirty mind. Kaya ang meaning anang BOTO, buy one, take one every day. O, pariharas, Bugo, buy one, get one. Yeah. Siguro, nahadlok lang to ang naghimo ato, gibuhat lang niya. Siguro, Bisaya to, Bugo every day lang, dili lang BOTO every day. Basta ako, mahimo ko ganang marketing na manager siguro, no? Nga, mong palit ko billboard, butang ko OTIN siguro. Our time is now. Bye. Kuya, our time is now. Unsay ka tinuod, Cooks, nga na-pressure kag buhat og music video sa kani nga kanta nga Bugo nga nangita kag mga tao para tabangan ka nga mahimo na nga kuan nga music video? Kuan sa natural sad kay murag ang una na ako gibuhat kay nag-post ra ko og snippet kani sa nako sa studio. So nako studio ni kay studio nya order ko migo na ako si Fonzie, shout out din ni Fonzie. Recommend sa din ako na nasunod nimo ma-ingest si Fonzie kay grabe kay iyahang influence pud nako nya grabe iyahang trabaho karon. So anyway, mato iyagi nag-video siya nga nag-snippet ako sa Snatcher Up ba kanang binuang ragod hold up ni bay aliwas bisag gamay mga 50 seconds ra ba. Nya mo to ako gi-post nya ako nag-ads ko sa Facebook ako gisuway kato ako nakat-on sa online course ba. Kwento ni unsay mga interest ani unsay mga kinsa ato ni target ani ng mga tao ni viral bitaw na gamay nagmuglo. Moto na kanang nagpinamay gud na mag-post ko in 2 weeks
ug kanta. Wa pa kato na video wala pa koy recording sa bubu ay sa tanan kanta wa pa. Mhm. Wa pa koy recording sa Snatcher Rap nga nag-ana-ana na ko mag-post ko music video in 2 weeks ana. Na ba to pag kumana ulit patay. Sa akong nga pato gitawagan ako ng mga amigo na uy tabangin ko bigo nag-shoot og music video. Ya mo to ya. Human na kay kanang ang ako ra gani gibayran nato kay kanang pizza ug beer. Nara ko pizza ug beer diri. Kaya mag-hangout lang ko dagod nga ba. Aha. Kinsa imong Bato. Cooks, kinsa imong kuan greatest music influence or idol kung naa man gani? Mm, sa music influence Mhm. sa akong life or sa akong pagka-rapper. Well, as a rapper, as a singer. Ah, hmm. Sa, di sa una gud nagdako ko una nagtanaw kanang makaana jud kag idol jud kanang sa nga tanan Aha. kanang Metallica. Sa una makainom dun jud kung bata pa ko 13 years old. Aha. Namura jud ko ma-fanboy Metallica, Pantera, Megadeth. Niya ni transition og kanang ang si tawag ni kanang si tawag Gugudals kanang mga yana ba. Kay Mhm. man ang paminawon sa akong kuya. So dito ra jud ko na immerse akong sa pagka-musician na niya. Mo na siya. So sa dinhi pa kas Pilipinas, you were into music na gyud. It's not nga Mm. dito na ka sa Amerika mao pa ka nagsugod sa imong pagka rapper. Okay, kanang ako ang late na father kay kuan man siya. Ah, sa tawag ni kanang sa Couples for Christ ba? Amo ang Mhm. akong mama, akong late dad, Couples for Christ niya. Explorer sila in charge sa music ministry gani sa community dito sa Ormoc, Ormoc mo sana. So growing up, surrounded na ako sa mga tao na kana mag prayer meeting, na kana mga ayan na gani. So nila sila mga gitara, kanta-kanta, mga worship songs, ano ba. So bata pa kayo. So man urag okay. Nya humanan na kay murag akong papa kay palito ka ng instruments, mga drums ayan na, para sa community ba sa Couples for Christ na community. Mo to dito ra ko ni interest jud sa music na paitira ni. So nikat ko drums ana nya akong kuya gitarista banda-banda lang niya ana. Boom. Mo na. So layo ano gikan sa imong music from the kanang inspiration nimo or kanang imong start is katong pagka music sa Couples for Christ napunta ka og layo kayo another end of the pendulum kanang kuan rapper di ba kanang as you said ganina dark or black di ba? Kuan kanang di na may klase na may mga klase na genre sa hip hop sa rap. So na mga conscious rap na mag rap sila about silang kinabuhi, lisura sa kinabuhi, okay ra ka dapat lift up the tanan or ana gani. Mhm. Nya mo na yung mga kanang murag kasaga mga conscious rap may tawag na. Mhm. Yan nasa uban na mag-rap about sa ilang mga uyab nga yan na. So murag kanang medyo naa sila sa kanang kana na spectrum ba Mhm. sa emotional spectrum gani. Mhm. Ako diri sa Atlanta kaya ilang hilig diri kay murag party nya kanang panghambong niya tawa tanawa siguro niya ang mga chains BBS ano ba kanang murag daghan siguro kay kwarta saba diha mo ni nga na ganina vibe gani ya mo ni sud sarap murag Aha. lingaw diha mo na vibe na diha ko na end of spectrum kana gani Aha. kung kanina spectrum 7 deadly sins so hindi ka mo na kanang murag mga degenerates Pero malingaw mga degenerates karon pa ko nakasabot nga ngiga de anang rap no. I thought nga rap is mga murag rock kanang saba nya naa day kanang hugot nga rap or kanang emotional nga rap or kanang di ba as you said kanang about uyab-uyab nga rap. So daghan day kay na nga spectrum sa rap. So it's something I just learned from you and nami i-flash na sad nga picture. Ako ipakita nimo nya if you can tell us something about it.
kani nga picture. Tanawa. Grabe grabe maganda research nila. Di ba mao ni No. imong diha ka nagsugod nga banda nga drummer ka? Unsa may Hmm. contribution nimo aning pagbuhat ani nga music? Contribution? Aha. Wala. Grabe ara idugaya na rin. Laom na kainis imong Facebook? Laom na kay grabe sakto kay mo rinig ka ng kana kay kanang unsa ito yung pangutana nato? Sorry na sidetrack. Unsay imong kuan kanang unsay may contribution ato sa imong pagbuhat og music kana imong pagka drummer? Unsay Wow, sa influence? unsay contribution or Or unsay unsay kanang influence? unsay sa? Yeah, unsay influence sa imong pagka-drummer sa imong music karon sa rap? Okay. So katong drummer ko niya wag di harapin ko nakatun gani og kanang mga unsa man pag timing ba. So Mm. nga rap more like timing sa gana. Tinood, Nang mga flows na mga kanang di na kay kumuingon na nang laom na kayo pero nay mga flows na kanang na triplet triplet na feel nya nay kanang diha na ko nakatun sa music gani. Okay. Kaya niyo na din na boom agibot ta wala na ko nag-drums pero nana sa baba nya with words and emotions ano. Cooks na ako ipauntanan nimo kay ako yabag mangyud kay ko no nya gipugos ko kausa sa kanang kuan karaoke nga pakantahon ko nila nya ang sa dili ko mo kuan tuman di ba kay abi pa lang kanang kuan ta hadlok ta others ta so nikanta ko pag human ingonan sila wa man ka ni kanta nag-declaim man ka kanang rapper pwede ba na yabag ka pero makakanta gihapon ka if you just know the kanang unsay nga ana timing or di Dili gyud kay naa sa gyud kay tono gyud. kanang you don't have to have like tone para lang kuan kung unsa ang nakanindot man gud na good kay kanang nanabi tay technology nanabi tay auto-tune right na Ah. and the way kung imo jud pugso na mo hit ang notes again kung dili wala ka na ana so you don't sound authentic at all Aha. pero kung yabag kay ka pero imo gipagawas imong tanan niya kanang ayuhon na sa auto-tune pag paminaw na murag lahi ba. Aha. So, mo nang dili masabtan sa mga tao na dili pa kahilig og music na ilang tuo dapat nindot yung tingo ayan. It's about authenticity. It's about that vibe, like that energy that you're putting out while you're recording that song. Kana gani urag imong ma-feel ba na urag rabiha ani, urag yabag siya pero kanang but he's being real. Ano ba? Well, naminaw man nato ron si Yusek Mon Kualuping ug si Ma'am Marion nikanta man ni sila didto sa Sikihor nya mura man to sila nag-declaim, nag-recite. Mura to daig sila nag-rap. Yusek Mon and Ma'am Marion, wag na kayong mag-alala. Pwede pala tayo mga declaimer na kumanta, mag-rap na lang tayo kasi as long as you're authentic, you can feel it, you're emotional about the music, then that's just like storytelling. Sakto ko. Cooks? Ayos. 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 Anyway, kani interesting kaayo nga apil ang imong pagka-immigrant sa imong influence sa music. Sa usa nimo ka interview, amo i-flash ang pic, niingon ka you felt like you brought the Atlanta wave in the Philippines. Sa tanawa ni nga pic no. Hello, Rabia, mo. Grabing researcher, no? Anyway, what is the distinct Atlanta music flavor nga matod pa nimo despite nga I quote, I don't have a really good voice apan nakatabang gyud ang Atlanta music flavor sa imong pagbuhat og music. Unsa man na siya and how is it different from mainstream hip-hop music? I think kay ang Atlanta is very kanang mura siya kanang
hustle mentality ba kung masud gani ka ana. Mhm. So murag dapat grind ana especially sa hip hop. So ila jud na i-correlate ang kanang grinding and sa hip hop ug kanang ilahang mga lyrics nila pambutan silang rap niya at the same time sa ilang lifestyle when they're grinding. So here in Atlanta, daghan yung mga drug lord diri. Nya nya kanang pero ang ilahang mentality gani kay kanang urag work ba ba niya urag tungod anang ilahang vibe nila giput out na ila gibutang og music so which is katang trap. So ang trap music sa ang meaning anang trap is like kanang diri sa Atlanta daghan magay mga railroads diri. Mhm. So that means naay mga neighborhood diha na kanang urag daghan kay kanang mga dead ends ba. Mhm. So kung kanang kasagaran mga dead end na diha especially sa mga low income area. Mhm. So maabot nga dead end na 9 times out of 10 mga bangag na nanay mga nanay mga nanuyop, nanay na maligya ug nga ba. Nya since dead end musud ka didto nya di ka taga didto matrap gid ka. Usa na sa mga term nya inig pananglitan ikaw musud ka na nya muduwa ka og mga illegal Mhm. nya na murag maganahan na kana murag masud na kana na lifestyle ikaduha na pud na term trap na kana na lifestyle Mhm. lisod na kay na kanang pagawa kanang sana it's hard to kanang sa tawag na in English na wa ano sa na regulis yeah lisod na kay hawa ba. So that means ikaw So na-trap na ka into kaning imong rap and your murag sales lifestyle kanang mamaligya. I won't say tough. Like I'm really free right now. I can do whatever I want. Kay kaya sa tawari mo man kuni murag na trap mo tago na to one time like last year siguro to murag na trap sa akong mind murag pandemic na trap na ko sa akong kanang emotions na ganang balik Pilipinas murag na trap ko sa lifestyle na kanang ganahan ko ma-rapper yan ba murag mo siguro na pero at the same time sa mukha sa ako music kanang at the same time mura kong nakagawas na kay again nag-grind ko ba na kanang murag bahala na ni ako din yung pungson moto nya ni ni nag-hustle gyud ko na kanang we apply tag kanang digital marketing na kung mo ning nakalingaw ani di ba hapit na trap na nung tako ato na mindset ya mo to rag ni ana susong ko galingon na bahala di ko magpa-trap bahala ni naghimo og portfolio sa katong akong music katong sa akong cookies na journey ba nag-compile ko kanang mga documents mga pictures nya ako gibutang og kanang naghimo ko og kanang tawag ni kanang portfolio nya ako gi-submit sa kanang digital marketing agency diri nya uy tanawa ni akong gibuwa to sa apply siguro ninyo intern bi ano nya ako wala ya again school of hard knocks ya wala wa koy kana si tawa ni wa koy degree wa tanan pero na koy million views tanawa siguro niya ako mga resulta ano ba so mo to ni sugal sila sige nang ali ri so mo to daghan mo dito ko nakat-on og copywriting katong marketing agency Mhm. so nga niyon din yung copywriting nandagan nagiging kong mga template kanang mga blog templates na tagaan na mga templates sa mga blog Nindot na na da. mga blog templates nga niyon din di ay Aha. kanang mga unsaon paghimo kanang framework kanang Aha. maghimo kag kanang story about let's say for example kanang dapat maghimo kag blog about productivity right so mag-search ka sa YouTube sa pa nimo search maghimo kag framework ana nya human na imo na yung filter na unsa may mga sakto na mga words ano unsa may maghimo ka mga bullet points kami ana ba Mhm. nga niyon din day to dito ko nakatula na so tungod sa ana kay ako na-apply akong kana na skill sa lain na pud na venture sa akong kinabuhi so which is
Nawa na ko sa trap, wa na ko na trap. Mo na siya. Oo. So, You really kuan ka ng nibay man kag course no katong digital marketing nya dito sa imong digital marketing. I'm sure naka kuan ka nakakita ka ana nga word nga blue ocean market, di ba? In fact, there's a book called Blue Ocean Strategy, di ba? Mao na imong gigamit when you were able to brand yourself as a, as cookies, as a rapper, and exactly. kana imong gibuhat karon sa digital marketing ug sa imong music. Exactly. Yeah. So, pagsugod na ako sa rap, diri sa Atlanta, daghan na kay mga rapper diri na mga local rapper na sige ad sa Instagram. Aha. Kaya makita na nimo ba? Okay. Yeah. Mato dito ra ko nakakuha ideas, wayan kanin ako dito. Pero dito sa Pinas, diha sa Pinas. Yan, giharasin ko na nakabantay na naghulo. Ako rin rapper na mag-ads diri. Ako rin yung rapper na nag-ads ba. So, wa ko nakasuwag show, ako suwag tanan, ano ba. Pero nag-ads ko. Oh. Nya ni ako ra gud gibuhat kay kanang ako ra gikam naguna-una ra gud ko naghimo ra ko buyer persona ba kasi minaw sa rapa aka ni mga edad mga 13, 20 na kanang eskwela sila ning mga eskwelahan na diri sila nagpuyo kanang location targeting na yun ba. Mhm. Cebu, Cagayan, Davao, Dumaguete kani mo na akong papilion ng mga lugar. Diri na ako ipambutang akong ads. Nya sa may mga hilig ani nila, hilig ni sila hip hop, hilig ni sila kanang mga fashion, Aha. kanang hiling ng mga pakulkul ba, hiling nila mga so alright mo na yung buyer persona bang gi-ads din ako niya ako libutang sa ads kay ako ang pinakamaayo na Bisaya rapper sa Atlanta. So medyo intriguing siya. So mo na mga tao rin makabasa especially kanang mga hinay ug comprehension. Unsa ikaw di pinakamaayo na Bisaya rapper? Basaha ko nagtarong dong labi ngayon sa Atlanta. Ako ra siguro yung Bisaya na rapper sa Atlanta. So mo na siya. Dito ni sugod ang kanang murag I don't want to say hype pero kanang murag that's when the ball started rolling ba. So mo na. Ngilngiga, Cooks, no? If listening to you, I realize nga it's not just your passion for music, but because you have the kanang murag experience sa digital marketing, imong gigamit sa imong music para ma-brand ka, para sa makaila ang mga tao nimo ug makadungog ang mga tao nimo labi na diri sa Pinas, no? And mao na nga nibuto, nisikat ka og maayo. Manguntan ako nimo, pila naman tanan ang imong kanta and what is your current favorite? Mga karon mga 20 na siguro kapin wa pa na ako na-release. Wa Maram pa na nimo akong- napagawas kanang 20 ka buok. Wa pa. Wow. So daghana pa na Saka ako- magpaabuto, no? Ang style magud kay kanang murag himo ra og kanta kanang pananglitan mag-drive ko nga ako beat na gipaminaw o ala nindot lagi ni suwatan ni nako record nako ipagkaugma nabutang na ako sa drive bang nga sunod na pod lain na pod kung mag-hangout ni sa mga amigo ora nindot lagi ni na beat maghimo tani na kanta bang Ah. butang na po na ako sa akong Google Drive butang na man nagsiguro ako kanang unsa tawag ni siguro ako stash ba. So murag naghimo kag butang na- bangko, no, of your music. Nya imo ra nang gi-timing siguro kanos ana nimo ipang-release. Oh, ana urag kanang lingaw ra ngunit ako para na ako ang music or what na ako I don't take it like you very seriously na ba na dapat ngani ana murag it's a way of sa tawag ni kana Escape or release of your tension. kanang murag recreation ba Ah. in a way kay di ba busy kayo sa akong trabaho kanang grabe kayo kung kanang maghimo ko mga ngani ana dapat it's a way na kanang murag kay ma-relax ko ba relaxation na ako. Mhm. So di ko ganahan na akong relaxation mahimo na nung trabaho di na ako malingaw. Mhm. So mo na akong vibe na sige mo ni kung mag-hangout himo og kanta butang sa drive niya kung unsa gani ang vibe na ko lang nindot lagi ni na kanta upat ka kanta ato ni brand na dapat ingani ang branding ana so ni balik na pud ang marketing. So rag mo ni ang mga mo ni atong branding bay mo ni atong ipakita ani na mixtape kumbaga which is na mi release na mixtape sa ako ang migo diri taga Atlanta pero puro English. Mhm. So
Mo na kanang maura na siya ang maura na ang kanang way nako na ma-relax ko ba. Indot no? Imagine ka na kay work nga day job pero mahugsad nga passion or work sad nimo ang music, but it's also your way to release your tension and your way to recreation, no? How wonderful. Nakoy lain na sad ipakita nimo nga flashcard unya. Mao gyapon, pili ka si Kwati or tea. Kung mili kag si Kwati, ako'y manguntana. Kung tea, ikaw mo spill the tea. First love tied the knot. Si Kwati or tea? First love tied the knot. Si Kwati bi ora wala ayo rin na intriga lang yun si Kwati. Sige, si Kwati, ako'y gapoy manguntana. But before that, akong i-greet si Marion Cheng. Hello, naminaw siya nato karon niya si Primo Onipa. Ingon siya nga vlog mo din buhay mo sa US para mas dumami subscriber mo sa YouTube. Sige, ako may manguntana. Kaya nga, sorry. Ipili Ako si, ako kanang imo manggipili si Kwati. So ako sorry. manguntana. Ang akong first panguntana nimo sa kato, among nadunggan nga ang imong first love ni kalit lang og kaminyo. Unya, narabay panultihon cooks nga first love never dies. Unsa may reaction nimo ato? kuan, malipay bitaw ko, regular, chuya ni, kanang good for you. Ano ba? Ganang murag, nadi, kanang, waman mi, murag, dili mo bitter sa life. Murag, of course, kato na time siguro, bitter ko anak na stage kong life, pero pagkahuman, na, murag kong na, si tawag ni, na nakabuang, mubuon rin yung tatanan. Unay ka ng, na ay saying diri sa Amerika na there's a bus every 15 minutes. Anong kanang sa mga tao na di ka move on dia, relax lang mo dia, there's a bus na ang jeep nara na pirmi. Tang lang na. Sakay lang ka, 13C. Nga kung dugay kay kung feel mo nganong dugay kayo kaya sa alauna na siguro sa kadlawon basin pero huwat ta lang bambot ra da. Pero mo na siya una kuan mo na akong na feel ro ka chuya ni kanang nalipay ra pud ko ro chuya ni nila kay happy na sila silang kuan kana na moment. So karon sunod ana dapat kana si tawag ni dapat inyo na i-prove na kanang dili lang kay kanay para po ni sa mga tao na naminaw ro na kanang nay mga tawag ni nay mga significant other dapat inyo na i-prove na kanang na magdugay yun mo ano ba kay murag nagsign na mo signature sa Ginoo and Ginoo na inyo ang gi-promise di ko maging ani dapat ikaw ra dapat ako ra o dapat inyo ng barugan. So, mana siya. Nalipay rin ko. Urang nakakita rin ko. Chuya. So, mana. Ka-issue. Kanang, Cox, naminaw ra gyud Kevin og Mayo nimo kay ganahan kay sa atong term nga iniingon ka nga there's a bus every 15 minutes. Quotable quotes kuno kayo ingon si Kevin. Anyway, curious lang ko and I'm sure curious ang ubang mga viewers karon nato diri sa Sikwati kung single ba ka or taken na? Ha? Para mysterious ka mo kayo ba? O kaya yun ang Facebook. Kay kibaw ka hapit na biyang para makaibaw mo. Hapit na biyang Valentine's Day nya. Mao na kanang daghan kay gusto makahibaw kung naana ba kay ka-date ig Valentine's. Di ko masturya kay daghan kay nag-atang pod na kadusa ani lang. Ayun masturya. Pass next question. So kanang guys, nindot kayo ang gibuhat kay gipatriling gyud niya unya pila naman lang kaadlaw Valentine's Day na paabot na lang gyud mo
kung napa ba mo'y chance or at ngayon na lang ang iyang magstorya nga iyang page no sa YouTube or sa Facebook. Nako ilain na sa nga bagong i-flash. kanta na gidrop. Nako ilain i-flash ka ng Cooks nga flashcard unya mao gyapon pili gyapon ka kung si Kwati or T. 50k. Oh, nice. 50K. Iti. T, sige. Spill the T. Kuan, kanta na namon ni kanang Range. Shout out din ni Range na usas mga pinakagahi na Bisaya rapper diha sa Cebu. So, usa na sa mga kanta na kanang amo gi-release katong na ako diha sa Cebu. Katong pag-anhin nimo atong panahon nga naay concert nga ubanta sa kausaban? O kana Mao ti na paghimo kuan, ninyo. October, November, December o November na namong gihimo nya December na namong gi-release. Nako ipanguntana nimo, ikaw na bahala kung ganahan ba ka mo tubag ani. Unsa ka tinuod nga Sige ka. there was a time nga nag-away daw mo ni Range kay nagbuhat man siya og rap nga gititle og Cookies Diss Track nga sa lyrics nag-ingon and I quote unsay Bisayang dako basin ang ulo ni dako unya ana na ba basta sikat na kayo di na mo ila puro ragyod pabida pakul-kul sarap unya way ikabuga ali duol diri cookies pada puga ko kausa naapil paghisgot ang pagbayad kag 50k. Tinuod nga nag-away ba mo ni Range at one time, Cooks? Or Kana si Range ludanon gina siya. Kung di na ni mo replyan ng buang, Loy, himuha nag-distract. Kaya nga busy kaya sa live ha. Kaya sila replyan ha. Mga nakalimot siguro ko, mga pila ka adlaw. Sang luod. luuran siguro. Ludanon ka na ba eh. Ludanon ka na ba eh. Himuha kong distract. Nga luod, gawa kong ka-reply. Pero ba to? Okay. Usas mga pinakasuod na ko na kanang artist diya. Si Range. Unsa may pag-uli ba ni mo diri sa Cebu kato naghimo na mo kanta ni Range diha nimo siguro na feel nga how famous you are no in the Cebu or even the Philippines. Unsa may nakatuna nimo about handling fame? Grabe. Daghan kay kung nakatuloy. Kanang kuan. Na-feel na ko na amora din day. Mo rin yung feeling. Murag na diha na nako na feel gani ang unsay makuha nimo if aka nakuha nimo ang tanan even though it's in a small scale pero nakuha na nako ang say feeling na musikat, ang say feeling na dagag kwarta, ang say feeling na nang basta mga ba na rockstar life ba pero even though it's a small scale na i-compare na nimo kang Kanye West dako kayo pero ang feeling ana prehara so makaana ko ba unsa naka kung maabot kung pinaka New West no di jud mada siguro balik ka marketing nunta ba di mo nakaana ko na di na ako seryoso ani bahala or So sa ato pa mura kag nahadlok og success no kay what di if lahi man na success kanang pili man ka mo successful pero loke ka chill ra ka palit-palit ra ka barko kilid pero kanang ingana na lifestyle ba cloud kumbaga cloud chasing kanang urag kanang medyo especially di Pinas kanang daghan di kay mga tao diha na waylain buhat siguro tan-aw ubang tao sa ato pa sa Cebuano pa na Cooks himantayon. Jesus, himantayon kayo. Wabi, na sila lain lingaw. Wabi sila, unsa may ilang buhat, trabaho, himantay, trabaho, sige Facebook, kanang na mga, basta makabantay ka na sila sayop, ba, maghimog essay sa Facebook, inani nakatas ang mga status mo. Matriggered. Kada matrigger, maghimog ng mga sa kilometro na status, manang warag, sa tawa ni.
Asang kita ito, nawala nung ito. Nako ilaing pauntanan nimo in terms of collaboration, naka-work naman ka ni Range, ni Midnasty, ni Karencita, Mm. ni Hazy, Mm. ni Ace P, ni Hero, ni Justro, Kenneth 1K, ug uban pa. Usa ka Mm. importante, unsa ka importante nga magtinabangay ang mga Bisaya artist. Tiga yun. Ayun, ganang sa tawagan. Kita-kita rabi, gamay rabi kayo ang Bisaya music scene. Kaila ra ba? Kaila ra ba? Nya kanang sa tawagan ni. Kung panalitan kung naay uban na kanang urag ni Lambo, ay nyo urag ay na lang pagbira dia, brad. Ano ba? Kung wa kay nindot masulti, ano lang kuan dia. Ano ba? Ano lang sige papapil dia wa kay nindot masulti. Ayaw Para ng crab kita-kita mentality, rabi, di ba? Ha? Ayaw crab mentality, di ba? Kaya usahi talangka mentality ba kanang crab mentality, i-pull down na nila kanang musikat bitaw murag di nila matake. Okay. Kaya mura sila musuya ba? Kaya asa ako pila na ko katuig ganing naging ngani ang usa diri ni sikat rag kalit. Murag katon og marketing uy no sa lami kay ingnon na ba pero ganang ayaw ikon, ayaw mo pag magtinabang nga kita. So pareha ng kuan, pareha ng kanang range nila Hero, kaya mga amigo kay nang ako niya. Ang akong tanan ako mga nakatunan kay ako jud na sila ingnan na Brad paghimog electronic press kit nganong ang uban man sa usam na di mo ni siya mo ni akong template sunduga lang na ano ba dapat mo ni mong buhaton dapat magkuha kang manager ana dapat tanan mga game na ako na nakatunan ba kay ako jud na sila tudluan or kanang ako i-share nila ba kay kanang malingaw masad ko na makatabang ko og bisag dili kay daghan pero bisag usa lang gud usa duha tulo ako sila maingnan na pareha ning last week katawanan kay kanang bago ra man ko ni sa kanang cryptocurrency na scene daghan kay ko gipangingnan na uy sud mo ani ba research din ni anak pero kanang ang akong intention ato kay kanang murag ila ni duta di ani yung murag game changing gani basta makatong gani so mato mo ako gingna ako sila gipang-share ni ana ba so murag ingana ko na pagkatao gud na kanang murag ganahan ko mo share og information ba especially diya sa Pilipinas kaya ang information diya kay suppressed kayo kay puro ra mga celebrity yung sa panailang pangtanawon yung murag nya kana ikaw kung mag-post ka og kana mga stuff na imong ganahan let's say marketing journalism ana nya mga himantayon diha mo ano lagi oy ikaw na mga ano ba pero kanang ang akong feeling na ni share jud information na naranan ninyo kung di kung inyo ning basahon or di basta ako iguro ang akong intention na iguro ako nag-share sa knowledge na kanang nindot kay ni siya nabutang either marketing journalism unsa pa na diha mo ni siya ang ako ang passion ana ba na grabe kini siya tabang sa inyong life kung inyo ni apply so mo na ang feeling. In other words, kami gani dinhi sa Magstorya, mao sad na among dream ba to really create a Bisaya movement. Remember, we are 33 million Bisaya speaking diri sa Pilipinas, di ba? So dako kay sad na nga market. Unfortunately, kadaghanan ang ilang ang gipanghimo mga Tagalog, di ba? Nya pila ra gud kabuok gyud ang Bisaya content. So hopefully with you there and with many others nga naay talent sa Bisaya, we can all collaborate and really kanang advocate and embrace Bisaya gyud sa imong art, no, whether it's music or poetry or salida, di ba? Basta Bisaya kay nindot baya gyud ang Bisaya, ikapanghambog gyud na nato kayo. Human naman taghisgot about 50K. Ari nat pod ta aning 3K, no? Kaya akong nadunggan pag uli daw nimog Pilipinas for a 4-month tour, 3K ra ang sulod sa imong pitaka. Ngano man to? Walang kay kasi tawari kanang akong ibuhat ato kay di ba nag-save ko
Nya nabawi ko yung mga bayranan sa kanang mga sakyanan, insurance, bisag unsa pa mga bayranan ba. So ako nung nagigastuhan na tanan, bang, gasto na ako tanan para ni 4 months wala ko naon-naon. Di ba? Di ba? Una ko ako na yung bayran for like the next 4 months. Nga kanita ng mga bayron na so bang na bayran na tanan. Kaya sa 3K na lang. Ang kala po yung 3K kaya kanang ang muna akong kwarta pag 2015 last na ko uli sa Pinas. Kada gani gika ka sa Pinas niya ni uli ni balik ka sa Atlanta napakay 3K pesos bong. Moturag, oy napamili ko 3K diri. Let's get it. Wala siya. Wala yung tubuan na. Pero I'm sure pag uli ni mo dire, you did not go home with just 3K or imong nagasto siguro ang 3K pero nibalik ka didto sa Atlanta, diha sa Atlanta with more, di ba? Kaya I'm sure nikita sad ka og maayo pag-anhin nimo dire. Ayo eh. In Ah, in fact ako ning kuan tanawa ni ako ning i-flash gihapon sa screen, di ba? If you can look at this sa screen, hinumdum ka aning pagbalik nimo mamontoy pag uban nimo aning concert nga uban ta sa kausaban nga concert. Take us back kuno sa imong experience atong panahona. Si Rodel man siguro nagsugat nimo no, kaila kang Rodel Montebon among kauban, siya nagsugat ako. sila Pati, oh. Mm. Hasta hurty di ay, hasta hurty kano ingon si Kevin. If you can tell us a little about that kuan coming home nimo, that was 2019. Unsay feeling na ko ato. Aha. Akong feeling na to, bro. Medyo kibaw itong batong, bahala na ni. Well, you know, kaya mabi ako, sa may experience ako sa kanang rap career, unsa ba? Unsa may experience ako para kanang unsay famous, unsay feeling sa kanang sikat-sikat kunuhay ba? Yeah. So, di ba, ni release ko og kanta na bugo April, yan ni uli na ko October. Aha. So mga tao diri, wabi sila kailan ako. Pero wako kibaho na akong kanta dito sa Pinas kay ni sikat na kay maayo ba. Ya pag uli na ako, diha na ako na feel na bang. Kaya tamo mura gani ganang daghan kayo kog mga stimulants na nisud sa kong utok ba na kanang reaction gani murag alaw sikat kayo na muduol na ko ala mo ni tabo murag bang murag daghan kayo kog mga na feel gani na ay ngani din day or overwhelming lagi kay ni. So wala siya. Katong pag-uli nimo and dito ka sa Abiliana, murag the whole crowd was really kanang murag syempre nakakita sila sa ilang idol niya. I'm sure na amazed ka nga unsa na day ka kasikat atong panahon na. And ako nakahinumdum lang sad ko ni Roy nga medyo maldito, I don't know if nakaila kaniya, sikat Okay sana siya nga kuan influencer. Amo sana siyang giimbitar gikan sa Singapore, gidana mo diri sa giimbitar na mo og Cebu ni adto sa Davao, and dito sa Davao pag himo na mo karang murag road tour sa namo sa Magstorya. Life changing sad kayo to niya kay didto grabe man day kayo iyang kanang mga followers no. Mao ba sa ito'y nahitabo nimo dito sa Abiliana nga murag life changing experience nimo? Life changing eh. Kanang ning murag feeling gani daghan kay mo chat na ko na kanang cookies, grabe idol kita kay ka akong inspiration kaya ana ba. Nga akong nauna murag kaya sa ni kibaw ba kana wag koy buot dong murag lay mo giala ka feeling ni pero dapat ako na siya kanang murag dako siya na responsibility ba. So murag ako biya naghimo-himo ra biya ko ani para malingaw ko ngunit daw na musikat ko. So again murag relaxation non ta namo ba. Yeah. Moto na ni karon kay murag na naabot na siya na opportunity na ni sikat ato ning Salmon be. Let's go ato ning swayan ng say life ani bisig 4 months lang gud. So moto 4 months mo di ang akong na feel na ko ang kanang say lifestyle ani na kanang dito ko rag unsa akong makat-on in 5 years na compress in 4 months tungod sa mga lessons na nakuha na ko ano ba okay para sige uli na ko bye.
And talking about lessons, ni hisgot man kag lesson, no? So you experience fame pag balik ni mo Cebu, and then I heard nga at the time nga murag syempre naka-experience kag fame ni complacent ka unya nagkabuwag mo sa imong uyab. Was that also part Grabe of the yan. life-changing experience mo, di ba? Life-changing tong fame. Then you became complacent. Then nagbuwag mo sa imong uyab. Really a life-changing journey in just 4 months. Can you Ayun, share something sige. about it? Kay para sa uban sad, no, nga ma-inspire nimo. Katawan na lagi yan. Diha, daghan ko na. Imagine ako na kanang 7 deadly sins. Muna akong masulti ninyo, mamina mo. I-search ng 7 deadly sins. I-search ng 7 deadly sins. Yung sana, kanang pride, anger, gluttony, sloth, sa pa na, jealousy, sa pa na hinduha ka po, kalimot ko, basta ka nang na-check na tanan. Na-check na lang, informant, na-check na tanan. Nahimo na monster, parang kuha na kayo ko, mausap gid yun. Mo to, blessing sa kito, katong nakaila na ako, katong ang ex na ako, kay kanang, imagine ako, pag-abot na ako Cebu, wabiya kay ko kaila, wabiya ko pamilya dito, na ako yung mga kanang kuan, pamilya outside, kanang mga family na, sa tawa niya, how do I say it? Basta nago ko pamilya ko pero kanang dili pareha nang close kay ba. Mo akong feeling ato ako raw sa gambol ko. Nya tanan na akong mama, akong papa, akong mga barkada, nana diri ba. So pag ara na ko diya sa Cebu, mura kay akong feeling kay urag mga pila na ko kay years wa nakauli diya 5 years so akong feeling urag nang lahi na po nila. So nya ikaduha Marang orag mga to nakaana jud ko na life-changing pod kay daghan kay kung nakat-on sa let's say kato na relationship di. So murag pasalamat ako kay kung pasalamat ato kay di tungod ato no patakaybaw kasi kanang kung pananglitan nag-chicks jud ko ang wako naguyab-uyab nag-chicks jud ko nya patakaybaw kato na chicks kay set up di ko di adiri di nagpuyos cookies adiri di butang yang mga kwarta patakaybaw ba di ba so nya wabi ako kaila isa mo kaila na ako. Pero tungod kay tungod ato na relationship kay murag kay kanang hindi ko mag-gig kay ulit ako diretso kay kanang kapuyan mo sa diri ana ba at least ako kaulian niya ba murag at least na naghuwat na ako ato na tayo sa akong 4 months di ba nya mo na murag pagkumana na kay tungod sa 7 deadly sins na check tanan ba boom na murag na usab ko mo to nakabantay ang katong ako ex usab na mo kay mo to bang buwag bang sakto ba kay nagbuwag after 2 weeks kay coronavirus ulit nag-Atlanta mo bahala so wala siya. So imong life journey dinhi in 4 months niya ni uli ka dito sa balik ka diha sa Atlanta. What lessons did you bring with you diha sa Atlanta after your 4 months experience diri sa Cebu with fame, with complacency, with the 7 deadly sins ug ang pagbuwag nimo sa imong uyab? Dagan. Kasi lesson kanang dapat willing nga masayo. Kung ganahan mo angat dapat ay mo paghuwat na dapat inani ko before ko mo ambak ani na opportunity. Ayaw ambag ritso nya cut on later ana ba. Nindot kay na. Lesson dito. Kay ako not just like sa music, not just the business, not just personal relationships. Ni dito po grabe kayo ang ako ang pag-learn spiritually. Kay tungod ato tanan, balik ko Ginoo na Lord. Sorry Lord ha. Pero ang Ginoo nakaana siguro gituyo biya na ako. Para makatun ka, di ba? So mo to balik sa Ginoo. Mo ning suluton di ba pero Kibaw ka Cooks ako ginang na-realize ba nga
falling down, minsan kanang when you fail, it's when you learn the best lessons in life, di ba? And I'm sure Ayo. that's what happened to you also. And Ayo. you Ayo. brought all these valuable lessons diha sa Atlanta. Mana nya urag tungod atong mga lessons na kung nakuan I learned to be humble. I learned to shut my mouth up like that. I learned to just read the room and act the part. Kanang ingana gani kay katong nasikat ko, of course mura di ako skinsa. Ano di na ko mo read sa room ba na urag kinsa ni okay. Yata cookies ko. Yata yan ang feeling ba. So bato nakat-on ko na dapat na urag na humble gani ko, chill na lang ta ani. Na tungod na skill na ako na learn na apply na ko sa kani akong marketing na job kurag si mura og tanom siguro og sok og information sa kanang mga tao nga akong palibot. Pero instead kung nag-focus pa ko hambugiro kay ko si og storya ay nani ko kasi kay ana di na sila mo mura sila mo repel gani sa kanang instead na ganahan sila mo instead na ako'y mga makaton nila kay nihilom ra ko nya naminaw ra ko nya unsay lang ipagstorya di ba kung wa ko nakat-on nato kurag kung wa ko na humble ba dili ko makat-on og lain na pud na information na makagamit na makaangat sa akong kinabuhi. So mo na siya. So humility nya read the room, act the part nya kanang observe kanang soak information kung sa mga way ayo ng mga information ay na ninyo tanaw akong Facebook feed gana makita sa akong Facebook feed puro ra mga promotion mga Facebook mga marketing groups tanan ko ako nagipang unfollow tanan ba hatang ako mama ko yan follow pero friends gyapon me pero ako gyapon follow tanan so limpyo na kay akong feed oy wala ko kibaw kinsay trending wala ko kibaw sa mga hitabos kinabuhi or nga ako kay puro ra mga information na akong kailangan ba mura ko nagkuhan ko kumukaon kag burger pero minambog gid ka heart attack gid ka pero mukaon kag mga vegetables kaya healthy ka. Diet ka gamay, discipline ka o di ba mo kuan ka mo healthy ka kay ra sa unsay mong tanawon sa imong basahon pero ako hilig kay kung basa libro ba kanang mga of course personal development books pero karon nagsige na ko basa ka ng mga copywriting books kanang mga ang usas mga pinaka-paborito nako na nabasahan kay ano ni The Richest Man in Babylon. Okay. Richest Man in Babylon. So, mo usas ang bago ra gyud ko na magbasa na. So, yung mo na po na information na ay nganiyon day para magpadato. Di ba? Diskarte lang gud. Kibaw ka cooks kita nga mga kana bitawng wa ka graduate mga college dropout. Kita man siguro tungod sa atong insecurities, natay hunger gyud to learn ba? Natay hunger to learn new skills and read. Kay that is the only way nga maapsa nato kaning mga naay diploma, di ba? Kay may tabo maguna na mga nanay diploma, muhunong na sila. Sabi sa sila diploma, ay bahala mo diya. Kaya kami diri siguro nagbasa bang Mao gyud. Anyway, before ta mo padayon sa atong next segment, no? Ayaw mo kalimot subscribe sa atong Magstorya channel ha, nya sa atong Facebook page, sa Instagram and Twitter, nya YT link naa sa comment section, makita na ninyo. No? Ari na ta sa atong second segment, mag-fast talk na ta. But before ta mag-fast talk, pwede mi mo request o rap diha nimo Cooks. Kisa ni request comment kanang ni comment or No, kami gyud mismo dinhi sa team. Unsa na rap? Imong igagaw ni request gyud si John Mark Peñalosa kanang tigkuan namo diri sa kanang tig pa sound effect ana mo na John Mark Peñalosa imong igagaw. Mauwa ko bay. O binoli lahi mangud ka nang kung sa zone, nya ka nang magrap-rap ka, yung ka nang kuan kayo tanawon ba. O di ba ato ya i-keep atong branding na cool tanawon, chill. Branding mo Ana gyud di ba? Sakto gina kinahanglan gyud permi branding imo gyud ang protektahan kay
that's your perceptual asset, di ba? Kung sa marketing pa na, you have to take care of your perceptual asset kay mo biya naay value ang imong brand. Mm. Arita sa fast talk ha, nya choose one lang. Atlanta, Georgia or Cebu, Philippines? Lahi siya, mura siya ice cream o cake na puro lami. Pero kanang usahay mag-crave ka ni, usahay mag-crave sad ka na. So, di ko ka compare. Og himuon nimo hip hop rap imong kinabuhi, unsa man kahay title? Sa kanang bugo, magi na gyud si Pinamayo, Pinamayo ko tanan ng buhat Pinamayo. Pero di ako nakatun. So, Og di ka makatog sa tungang gabi, unsa may imong buhaton? kuan, ang cellphone na butas pikas kwarto. Naman tanga ra ko ba. Ya sari makatulog ra man ko. Title of a song you wrote pero wa pa nimo gi-publish. Zoom. Zoom. Kanang Zoom nga atong gigamit karon kanang sikat kayo sa internet. Anyway, Pero English ya. give 5 words para sa imong mama. I love you so much. I love you so much. Sakto. 5 words. Choose one. Music, marketing, or cryptocurrency investment. Wala. Kuan, mo ni akong dream jud na kanang sunod na ko ganahan nga ma-achieve. Wait. Makatrabaho ko og investment firm sa cryptocurrency, specifically XRP, as a marketing director. Mo na akong dream gyud na kanang karon may bago na ko na dream niya. Mag-music na ko sa akong side. Mora. Nindota. Hatagi ko numig favorite line sa usa nimo nga kanta. Favorite line? Favorite line sa usa nimo gikanta. Kuan, kanang amo estilo pinanegosyanti. Paminawan na yun ninyo, estilo. Estilo, okay. Kanta, Guys, ha? Ato nang paminawon. Anyway, ang last nimo nga giampo, unsa may kanang imo yung gabi siguro ni ampo ka, unsa may last nimong giampo? Guide me. Everyday yung mga Lord, giyahin taon ko kaya nagpinamay ko pero mi Lord. Ikaw rin maka. Imagine na, everyday Lord, guide me na guide lang mi, giyahin lang mi. Bakit yung gibuka pero ikaw may kibaw. At least tagay tag mga science dia. Pero guide lang ko mora akong tinuod, no? Guide, sakto. Message nimo sa imong mga kabanda sa una. Sa ato. Doon, dagang mo banda. Shuffle. Katong shuffle. Ang tanan? Ang shuffle? Dagang yun. Di ako nakatunog branding. Shout out din nila Ken, Ezra, Percy, Gino. Sa mga Puldo. Pods. Puldo yun. Shout out din Puldo. Kaya kanang nakakuan niya na niya. Na nakahinumikan to together. Nila Patscrap. Pero anyway, shout out naman sila tanan diya ng mga band scene, escape artist, sila Pasha, manager, sila kay diha ko na daghan kay ko nakatun ana na face sa own life before ko nagrap-rap. So shout out nila. Kita ra ta po. And aside sa shout out, unsa may message kaha nimo nila? Ang message nila kay kanang I'll see you guys soon. Party na tayo naguli. Bitaw po no kung wa nay COVID. Imong most memorable experience katong nag-tour ka dinhi sa Philippines? Most memorable. Grabe daghan kay bay, hindi ko ka ingon. I'd say katong gig na ko sa Manila kay puro man to banda. Shout out din ni Koy kanang manager sa December Avenue kanang barkada sa kanya sa una pa. Iya ko gi-invite sa ilahang trade show sa mga t-shirt ba.
called Threadfest. Nya puro na mga banda tanan, puro na mga banda niya. Ako ray rapper. Mhm. Nay o banda, fast pitch, kanang typecast, kanang daghan yung Valley of Chrome, kanang mga metal na banda ba. Nya ako ray rapper. Nya ako rin nagbinisaya di ko sa Manila. So, outlier kay bro. Muna yung usa sa Oy, dili na ta outlier sa Manila, Cooks ha, kay kumuadto kag Malacañang, sus murag naa kag Cebu or Davao kay mga Bisaya mga tao dito. Kadaghanan akong kamiting sa mga government offices or mga officials, mga Bisaya na. Kita na how dito sa Manila. kita po gihimantay sa mga Tagalog man. Yung Bisaya nga wala na. Ganun na Hinumdum ko kaming Kevin nagkuyog mi dito mig Shangri-La Hotel ba sa Makati nya sa lobby. Sus nakaingon ko, nabakatas Manila no kay nganong puro naman na yung mga Bisaya dinhi, puro di ay mga kanang mga government officials bitaw nya. Syempre ang mga na-appoint ba ni President Duterte mga Bisaya gyud. So gabisaya dito tanan hasta ang mga staff, hasta ang mga official. So nindot kayo. In fact, naa ka sa Shangri-La lagi pero Bisaya imong madunggan. Lain na sad nga fast talk, childhood crush. Maui Taylor. Pinakanindot nga lugar imong naadtuhan. Kuan kanang kalimot ko sa lugar. Wait, fuck. It's in the top of my mind. Ako sa search ka dali. Oh, sige, go ahead. Murag dito ko nakaingon na murag breathtaking kay tanawon ba. Ako nakalimot mo sa pangalan natong lugar ay. Diri sa Pilipinas or outside of the Philippines? Whistler sa Vancouver. Oh, yeah. Okay. Ninduta siguro ana no kung makaanha mi diha. Murag kanang kuan, murag neighborhood ni Santa Cruz. Murag biyoso mo ni Chuyo na rin. Makita na minaw sa kanang murag kanang bula-bula gani sa Coca-Cola na kanimo iana. Na kanang mga Kanang marag na snow. Oh, murag pag adto na dito pag amo din ni Chuyo ni. Imong pinaka-rebellious nga butang nga imong nabuhat. Rebellious na butang na akong nabuhat. Daghan man, garang karon akong vibe karon, mo man gyapon ang akong kanang I'm still doing it. Kaya murag ako gyapon gi-push sa society ba na ay mo paminaw ng mga unsay gipang kanang unsay gipang frame sa mga sa kasagaran tawo ninyo kung unsay mo ganahan buhatan na ba. So panali tagaan example na kanang rebellious kay ko sa music industry daghan kay mo ingon na kanang dapat ingana. So na akong una rebel ba nga buot man mo. Ganyan na ba hantod karon. Ganang magyapon akong vibe nya karon murag nanasad ko bag-o na industry na akong ganahan ako na murag ato ni disrupt gamay so yawa mo na akong katunan. Cox, basig in the very near future ikaw na Steve Jobs or ikaw na kanang Mark Zuckerberg kanang disruptor. No? Yes or no na kay upcoming single? Upcoming single. Ako bagong single. Ganinang bunta rin dyan ako i-post. Wow! Sige. Og invite Shoutout din ni Dageron. I'm sorry. Yeah, invite na nga. Og invite kag dinner party, unsay dad-on or contribution nimo ana nga party? Ang pangutan ako sa klasihan dinner party, yung ginsay mo adto. Example, dinner party lang with friends. Pansit siya. Pansit or bihon. Parehas kong papa, ang iyang comfort food, pansit canton. Ganahan siya, of course. Pero kanang bihon yun, nadyo mga kanang tawag nila, pangbutang nila ng mga lami.
Unsa may tawag na kanang bami? Kana Oh, kanang kana. nipis na noodles so. Yan na yung mga pan-chop nila ng mga onions kanya na ambot sana ipambot na iguro mo mukaon. Anyway, pinakagwapa nga babae nga imong nailhan. Ang gwapa na babae. Ah, Ingon si Kevin, Maui Taylor? di ko kay nga daghan kay gwapa sa kalibutan ni kay nga kumon magay mga gwapa ba. Pero usa na? Ginoon. Pinakagwapa gyud nga babae nga para nimo siya gyud. Akong future wife, boom! Si, at least ba para na makaasawa na naman mo ano, sa kuday yung gingon pinakagwapa. Ikaw daw ba sabot mo, di ba? Unsay imong favorite nga holiday? Dili ka tong dilata ha? Christmas go. Sakto, sakto. Kaya For a makadawat part- ng tag-gifts. For a partner, Filipina or foreigner? Depende rin kung unsa kay daghan mo kog nakaila na kanang lain ng mga ethnicity ba. Karon na ako'y mga nakoy ka anong si tawa ni naragod ko yung mga ka-hangout. I would say ka-hangout na yung sa Indiano, Indian siya. Ang ngayon sa puti. Lahi-lahi sila Bible, so I can't say. Kasi tanaw po sila ron ba. Imong best three words that describe you. Best three words that describe you. Best three words. Three words, that yes. describes me. Bulls on parade. Unsa to? Bulls on parade. Bulls on parade. Okay. Sige. Hapit na mahuman atong program and if you have to feel free to promote any current or future projects nimo. Unsa man na siya nga ganahan nimo i-promote? Cut-on mo XRP, please. Lingaw nindot kayo life changing ana. Kung mo na sunod na Bitcoin, yung palit lang mo kuan, pilago nang usa ka XRP ron. Na 24 pesos or amot pila na. Nandiyan na mo palit lang ang mga buta na to usa ka libo ka XRP. In 2-3 years ang usa ka XRP from 24 pesos maabot ng mga 2 million pesos usa ka XRP. Hala, Kebs. Klaruhan na, Kebs. Nindot na. Tanawa ko na ninyo, Mark. Tanawa na ninyo mo na sunod. So, Ha? so mo na akong ikasulti ay mong tanaw sa mga project, tanawa ni katuna ni para at least ba. Bahala mo ako ko'y pagi kung tanaw mo sa project o pero dapat kaning XRP marketing katuna na ninyo kay dindot niya na. Unsa ba na? Na referral link? Dili kanang kuan. Si Kevin kay kanang pareha man mi kanang sige nagchat-chat niya na about XRP. Hala kuya, kay na 24 pesos kay mahimo ng pila 1 million. Uy, pwede na ask me how. What is your message, Cook, sa mga viewers nato sa Sikwate, sa Magstorya, o especially sa imong mga supporters? Fine, padayon lang mo. Kanang ay mo kalimot na kung sa ni kung inyong ay mo kalimot na naay Ginoo. Sige ra paniid kilid usahay makaana ang Ginoo nakalimot ning buang na ako ay tagaan mo mga pagsuway mo balik ra kaniya ana ba so kanang unsa man gani yung mga pagsuway di sa kinabuhi ay kabalaka kay kung unsa man gani narang Ginoo narang mga amigo ng mga tinuod ya para mo suportahan ninyo nya kanang ay mo sigtanaw ka ng sa tawag ni ay mo sigtanaw ka ng mga influencer tanaw mo sig pagbasa mo libro please ng mga libro ana mo na akong
kanang mga personal development na books, palihog lang ana. Nya, mo na siya. Sakto gyud, no? Daghan kay salamat Cooks, no. Thank you very much sa imong pag uban namo karon labi nag ni mata pagid kag sayo kayo sa buntag. Sa makausab, balik na pud ta kada Huwebes sa alas 7 sa gabi. Dungan gihapon natong lisod-lisoron, kulitukon ug ukay-ukayon atong sunod nga guest dinhi lang sa Sikwati.